Mga ulo sa balita, Career and Development Support Program nagpadayon. Tupad, Special Program for Employment of Students ug Summer Jobber Kuoy Payout nagmalampuson. Local ug Special Recruitment Activities mibalik na. Peso Cagayan de Oro Team Strategic Planning gikasa. Kalampusan sa peso. Maayong adlaw Cagayan de Oro, maayong adlaw City Hall. Mao kini ang ulos sa mga balita sa kalihukan kalampusan sa Public Employment Service Office bulan sa Enero 2026. Sa pagsugod nato sa tuig, ang Public Employment Service Office sa Cagayan de Oro nagtrabaho na dayon ang Enero usa ka bulan sa estratehikong pagtukod sa pundasyon ug diha-diha nga epekto sa komunidad. Gisugdan namo ang tuig pinaagi sa pagpadayon ug paghatag og career and employment coaching sa mga nagkadaiyang national high schools sa syudad. Ania si John Luis Arpon para sa dugang detalye. Paghatag og kusog sa mga damgo sa mga kabatanunan sa Cagayan, ang among programa sa Career and Employment Coaching diin nagpadayon sa paghatag sa mga estudyante sa mga himan-arong molapas sa 2026. Ang kahibalo mao ang gahom ug ang trabaho mao ang tumong. Samtang daghan pa nag-adjust sa bagong tuig, ang atong programa sa Career and Employment Coaching gibalik sa bugos nga dagan sa tibuok syudad. Dili lang kami maghatag og tambag, naghatag kami og bentaha sa kompetisyon. Gikan sa mga estudyante sa senior high school nga nagapangandam alang sa kalibutan sa trabaho hangtod sa trabahante nga nawad-an og trabaho nga nangita og bagong pagsugod. Ang among pagtulo nagpadayon sa pagtabang sa kalang tali nangita og trabaho ug pagbaton sa karera. Karong Enero gipahigayon ang kalihukan sa tulo ka National High School nga mao ang Makabalan, Isgosa ug Tagpangi National High Schools nga adunay 373 ka estudyante nga miapil. Isip kabayan sa RISE CEDO agenda ni Mayor Clarks oy isiguro na mo nga matag Cagayanon dili lang trabahante apan may mong trabahante usab. Ako si Jun de Luis Arpon, ang iyong kapeso. Nakaabot ang pinansyal nga kahupayan sa atong mga benepisyaryo karong bulana samtang malampuson natong gipahigayon ang pagbayad alang sa duha sa atong mga programa. Ania si Williamson Fabria para sa dugang detalye. Ang Public Employment Service Office o atong ginailang nga peso uban ang City Finance Department malampusong na kompleto ang pagbayad sa atong kugihan nga mga benepisyaryo. Naghiskot na bahin sa SPES o sa atong kaugalingong programa nga Summer Jobber Kuoy. Una sa tanan, ang atong mga trabahante sa tupad, sila ang atong mga bayani sa komunidad nga nagpataas sa ilang mga manggas alang sa atong lokal nga palibot o mga pampublikong luna. Ang ilang suhol dili lang usa ka sweldo, kini usa ka duga ang alang sa ilang mga pamilya o usa ka salamat sa ilang serbisyo sa syudad. Sa numero, ang bayad karong buwana daw kayang kalampusan. Nakaabot ang atong gipunting nga mga benepisyaryo sa saktong oras o sa bugos. Kini ang kinaukuyan ng misyon ni Mayor Clarix Uy, pagsiguro nga ang mga programa sa pagpanarbaho mo sangpot sa tinuod. Makita nga suporta alang sa matag panimalay. Kung siyempre wala nato kalimti ang atong mga kabatanunan, pinaagi sa SPES o sa programa sa Summer Jobber Kuoy. Gatusan na kay estudyante ang nakadawat sa ilang mga stipend. Bisan pa man kini alang sa tuition, supply sa eskwelahan o pagtabang sa panimalay, kining kinitaan nagrepresentar sa unang mga lakang sa atong batanong mga Cagayanon, padulong sa pinansyal nga kagawasan o usa ka profesional nga pamatasan sa trabaho. Ako si Williamson Fabria, ang inyong kapeso. Ang Local Recruitment Activity kun LRA ug Special Recruitment Activity kun SRA nagpabilin nga sentro sa among mga nagunang programa. Pinaagi sa pag-organisar og dedikadong mga adlaw sa pagpangita og trabaho sulod sa peso. Ania si Mary Grace Coquilla para sa dugang detalye. Ang among schedule sa Enero
Puno sa mga kumpanya nga nagtinguha sa lokal nga talento. Bisan bag-o ka lang nakagraduar, hanas nga trabahante o napangita og bag-ong karera. Ang imong sunod nga boss tingali naghulat kanimo dinhi mismo sa City Hall. Kining Enero nagserbisyo na kami sa mga panginahanglan sa manpower sa unom kakauban sa industriya nga mao ang SM Supermarket, Gaisano City Mall, Ginebra San Miguel, GNT, SDC ug Mainbeya Mitsumi. Ang peso o sa kapasilidad nga walay bayad. Ang among serbisyo libre. Magpabilin nga alerto alang sa mo sinima na nga schedule sa mga kumpanya nga gipost dining mismo sa among panid. Ako si Mary Grace Coquilla, ang inyong kapeso. Aron masiguro nga ato mga serbisyo magpabilin nga labing maayo hangtod sa katapusan sa 2026, miapil kita sa duha ka hinungdanong sesyon sa pagplano. Pagplano sa estratehiya sa Peso Cagayan de Oro ug Dole Cagayan de Oro Field Office and Peso Meeting gikasa. Ania si Micaelo Rosales para sa dugang detalye. Luyo sa matag malampusong programa, ana ang ligon nga plano. Kining Enero, malampuso namong natapos ang among Peso CDO Strategic Planning Session ug usa ka high-level coordination meeting uban sa Dole CDO Field Office. Sa among strategic planning, wala lang mi magtakda og mga tumong, nagtakda mi og panan-awon. Ubo sa RISE CDO framework, ang among team nagplano og 2026 roadmap nga nagpunting sa digital transformation, grassroots extension ug inclusive growth. Apan, dihi na to kinibuhaton nga nag-inusara. Ang atong meeting uban sa Dole CDO Field Office usa ka hinungdanon nga lakang sa pag-synchronize sa atong mga paningkamot. Pinaagi sa pag-align sa atong mga lokal nga inisyatibo uban sa nasudnong mga sumbanan sa pagtrabaho ug mga programa sa suporta, gisiguro nato nga ang matag kagayanon nga trabahante mapanalipdan, may baluan ug mahatagan og prioridad. Ako si Micaelo C. Rosales, ang inyong kapeso. Trending karon. Maukadto ang mga nagmalampuson nga mga kalihukan sa Public Employment Service Office Cagayan de Oro bulan sa Enero 2026. Mga kapeso, mamahimo kamong mo follow, like and share sa amo ang official Facebook page Peso Cagayan de Oro o mubisita kamo sa may second floor New Executive Building, City Hall. Kini na lamang ang inyong ubos nga alagad, Kathleen Kate Dailo Sorilla, nagpahinumdum. Peso CDO, happy to serve you. Maayong adlaw, dalaygo ng Diyos.